May muntag mga ka-idol sa magluto karong manok Bisaya. Ano ka naman yung sabuan karong pumahaw. Kilisod man kaayo kanon ratong kanon nya way sudan kinahanan tangita man ginakuntian og sudan. Ano ni siya guys? Sabaw na butangan og sili kapayas. Manok Bisaya pang umagahang sudan. Tangalag kapaya, sili guys, daog na. Solve ng pamahaw ni. Lain man kayo mong kaor tagkanon nya way sudan, mangita magig sudan itong tiyan guys. Kinahanglan patay-pantay ni siya nga tong panglasa sa tong baba. Takuban. Ito lang lutong Bisaya. Pamahaw na po ta. Nak, dili mo nak. Hoy, kuya. Ninyo. Nak, dito mo. Mas smile lang, wala nakalingkuranan ma. Di man nag-smile kay gutom na. Ma, di ma, Bisaya. Kinakalang umaga. Alois ko anak eh. Nabang ko pa. Oy. Ano ka? Bahala gamay basta sama-sama pamilya. Naklaos ta. Hatila. Kamot mo wadahan. Gamot na.